Mayong adlaw, ani ang mga balita karong adlaw. Presidential Spokesperson Secretary Ernesto Abella miingon nga kompleto ang drug matrix ug pasakaan og kaso ang leading personality nga naapil sa matrix. Sa press briefing kaganinang buntag, matud ni Abella nga gi-workout na ang detalye sa drug matrix diin apil sa Senator Leila de Lima, ang iyang kanhi bodyguard o driver nga si Ronnie Dayan, ex-DOJ Undersecretary Francisco Barra III, General Franklin Bucayo, Rafael Baraan, Pangasinan BM Raul Sison ug Representative Amado Espino. Ang matrix gipagawas ni President Rodrigo Duterte kagahapon. Din iyang gibutiag nga si De Lima ug Dayan nagkonsabo aron mapasud ang ilegal nga drogas didto sa National Bilibid Prison sa Muntinlupa City sa kaniadtong chairman pa si De Lima sa Commission on Human Rights. Lakip sa nahisgutan ni Abella kaganinang buntag, mao ang baruganan sa gobyerno nga no ransom policy kalabot sa demand sa Abu Sayyaf nga mangayog ransom bugti sa kagawasan sa mga hostages ug ang pagsabot sa China tungod kay duna kini ilahang pagtuo. Tungod sa kahadlok, si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa temporaryong nag-opisina sa Leyte Police Station sugod kagahapon. Sigon ni Chief Inspector Jovi Espinido, Albuera Police Chief, nga gagamit sa mayor ang ilang investigation room human kini nangayo og protective custody sa Philippine National Police. Didto na usab temporaryong mopuyo ang mayor diin ang kwarto niini ana tupad sa opisina sa police chief. Dugang ni Espinido nga masiguro nila ang kahimtang sa mayor sud sa police station. Si Mayor Espinosa nangayo og proteksyon human mapatay sa wa mailhing mga gunmen ang iyang legal counsel nga si Attorney Rogelio Bato Jr. ug ang estudyanteng kauban niini niadtong Martes. Usa ka 3 anyos nga batang lalaki ang namatay human gikulata og gisud sa sako sa iyang ama-ama niadtong Miyerkules sa Barangay Matina, Pangi, Dakbayan sa Davao. Base sa report sa Talomo Police Station, ang mga igsuon sa biktima nakakita nga gisud sa ilang ama-ama nga si Sunny Boy ang ilang igsuon sud sa sako sa bugas. Gipatong sa butanganan sa sinina sa kwarto ug gipasagdan lang nga mahulog sa salug nga kawayan pila ka higayon hangtod nga nawad-an og panimuot. Ang biktima gidala pa sa suspect ngadto sa Southern Philippines Medical Center apan dead on arrival na kini. Usa ka opisyal sa Women and Children's Protection Desk sa Talomo Police Station kinsa naghangyo nga dilang isuwat ang pangalan, nagsulti nga kasong murder ang ilang ipasaka batok sa ama-ama samtang parricide sub sa inahan nga si Mary Jane. Tungod kay wa ni badlunga ang suspect. Usa ka babae nga tinunan sa grade 11 sa usa ka pribadong tunghaan sa lungsod sa Alcantara, Cebu ang naghikog tungod sa giingong problema sa gugma. Ang minor de edad napalgang patay ug nagbitay sud sa ilang balay sa Polo, Alcantara niadtong Miyerkules. Base sa investigasyon sa kapulisan nga kanunay masulubon ang biktima base ni sa mga witnesses o mga classmates sa biktima, pipila ka adlaw sa wala pa kini namatay ug adunay higayon nga nag-ingon ang biktima nga gusto kining mobalhina og laing eskwelahan tungod kay makita niini kanunay ang iyang kanhi boyfriend. Hinungdan nga dili kini mahimutang ug dili daw kini maka-move on sa iyang gugma. Usa ka Pinoy nga mangingisda gikan sa Palawan ang nakakita sa posibleng world's biggest pearl. Sud sa napo ka tuig ang 34 kilos, 2.2 feet long ug 1 foot wide irregular shaped pearl gitago sa usa ka bag ubos sa katre diin gituohan sa pamilya sa mananagat nga nagdala kini og swerte sa di pa sila mulayag. Si Eileen Amurao, paryente sa mananagat ug Puerto Princesa City Tourism Officer, miingon nga gihatag sa iyaha ang maong pearl kay namalhi na kini sa laing lugar. Giingong nakitan sa mananagat kauban ang iyang amahan ug mga igsuon ang pearl sud sa usa ka giant clam nga nasangit sa anchor sa ilang bangka. Dugang ni Eileen nga ang mananagat dili ganahan magpaila apan hatagan kini nila og still unspecified reward gikan sa local government. Friends, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Davao, Super Balita Davao, Cebu, and Super Balita Cebu. Sa atong si Selfie Update,
Mid-dominar ang University of San Jose Recoletos Jaguars batok sa University of San Carlos Warriors kagahapon sa CSAFI 2016 Basketball Games. Taliwala sa presensya sa foreign players sa Warriors, padayong misaka ang opensa sa Jaguars. Sa pagsugod sa last quarter sa duwa, milabaw na ang USJR Jaguars og 20 points sa score nga 65-46. Padayong namawi ang Warriors apan misutoy na sa kadaugan ng Jaguars sa score nga 75-61. Guys, you may watch the replay videos of the CSAFI basketball games at csafi.sunster.com.ph. Sa atong showbiz chika, Dulce Amore finale o sa ka-oras nga i-air sa ABS-CBN karong gabi. Ang special finale gikumpirma sa official Twitter account sa Star Cinema. Kinisukwahi sa 30 minutes ra nga airing time niini kaniadto. Ang Dulce Amore gibidahan nila ni Liza Soberano isip Serena ug Enrique Hill isip Tenten. Ang istorya sa mga teleserye nagtuyok sa duha ka orphan nga mga bata hangtod nga nag-cross ang ilang mga dalan. Makabot ka nila ang ilang forever karong gabi at ang ikini humansa ang probinsyano. Mga higala, here are the lotto results. O ganiya ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunster.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas.